and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After you. Wala na dong eh. Na-set up na biya ko dong ha. Naman ka na, ikaw bahala diya. Napuno na ko hapit ani babayana. Madugay, ipasalvage ko man yun na ba? Mami, watch your mouth. Nasuko na ko! Mami, ay patagag ko kab ng baba ni mo. Kay madunggan kag delikadong tao. Pasig i-report ka. Makalabuso ka. Okay sa ilang hadlokon. Ako? Mami. Why magbuot na ko kung unsay gusto na kong isulti? Kesa may mo react diha, Kada mga mananakop nga dalirang patak-umon ang mga baba kung bakit o ni mo glinibo? Mami, husto na. Husto na. Ano man ka, uy? Gamay lang bikil, mo ingkri madayon ka. Pwede magkontrolahon na nimong imong pagbati, ma? Aron nga, dili ka madiskuhido? Please lang. Linggo sabi? Magkuha kong tubig para makainom ka. Kuya, niara kuya oh. Thank you, love. O sabay mong gibutang, anak. Mami. Mami, imposible ka. Pasangin lang ni mo si Shin? Kay nga no, dili ba siya may nakaingon sa kalit nga kamatayon sa imong amahan tungod sa iyang kabuang? Stop it. No worries kuya. Nakasabot ra ko. Excuse me. Mami, wa ko makauyon sa gibuhian ni mo linya, ha? Ayaw na tong usba. Ay, kanahan! Yun ang inahanan ni mo, day! Shh! Careful, yaya. Ay, napagsulti anak ba? Sakti lang, magka-realize raon niya na si mami sa ubang mga adlaw. Ay, kutob sa mahimo. Tungod ni Kuya Del. Agwan takon lang una na ako ang pagka-unfair niya. Kumusta naman ka? Medyo okay na. So, pwede na tayong mag-istorya? Come on, si Pauline ron ang miabot. Lakaw, ikay sugat niya. Hello! It's nice seeing you here. Mayo kayo di ka malakaw? Mao pagi akong pag-abot. Dali, dayon. Nara si mami sa sud. May bisitang gwapa si kuya ni ma. Iyang gisugat, oy, naaram sa sala. Mao ba? Kinsa magkahana? Sorry nga wala gyud ko ikatubag nimo anang pangutanaha kay wala man sa ko makailag si kinsa na siya, oy. Murag lahi raman ni siya sa mga nangaging mga gwapang nasaag ining baya. Lahi siya beauty day, pang Miss Universe. Nindot kay mo paso. Sure ka? Uy, hala. Tingalig mao nang bayana ang giingon ni mami nga. Gidamgo niya nga maugi ipapangasawa ni Kuya Del. Aris ako, kay mangita og lugar nga ako makita ang iyan home. Thank you nga nakauna-una ka sa pagsuroy din, eh. Kay nalipay ka sa mami. Ikaw di ay? Mas nalipay. Should I believe you? Basta may gusto ni mo nga akong buhaton aron makatuo ka. Kinahanglan nga sa adlaw nga imong kiingon nga molarga ka ug ang imong grupo. Kuhaan ko nimo dito sa bahay. Tungod kay ready na ko. Ingon ana ka kaseryoso nga mukuyog gid sa among white klarong biyahe? Unsay way klaro? Ang dapit nga amo niyang adtuan. Una-una nga way may klarong destinasyon. Ang among buhaton na ng higayuna nga magsurvey pa lang. Way problema. Basta kay pauban na gid ko. Ug kuha ako dito sa bahay kay maghuwat ko. Anya? Anong say mo? No, aday ka diya sa iyo. Sunod ka diya ka ha? Yata na ya. Kaya tingalig maabdan pa to ni mami din eh. Nagonsa mo di ha?
tuwa na. Anaya. Nangutan ako. Unsa man mga bungol mo, nga wa manggid mo madubag. Miss Welamig, tanaw sa bisita ni Kuya, Ma'am. Honya, unsa may inyong ikasulti? Gwapa siya. He! Nauna yung kagtubag. Ikaw bagay akong gipangutana? Mingon biya ka ganiha, madama nga. Unsay inyong ikasulti. Nya, ako ra bayagi ka uban ni Inday Shintin he. Ha? Di mo mo tunga, mitubag dayon ko. Arang dili ka nasad mo sinta kay mamasuko biya ka. Nasuko ka ganiha nga. Way ni tingog dayon namo dihang nangutana ka nangaon sa midin he. Hello! Inom. Nagbukad lang ng simod ni mo. Gipangaan magugong nanay og simod sa baboy dama. Yaya, tana sa kusina na kay tabangan tagas pag-andam og paniud to. Kay sigurado ko nga imbitado na ni Mami ang ilang bisita nga makigsaw nila. Dili ba, Mami? Yaya, tana. Oh, Pauline? Nganong ikaw naman lang usa? Hain man si Del. Yara ko, mi. Nanawag manggod si Glenn. Ako na to nga gimbitar nga pagkigsaw na to din sa panito. Wa ba sa mo balibat? Kung mubalibad, dili siya gikumusugot kay mag-meeting man mi. Anhimi din sa bahay mag-meeting with Pauline. Oh, ha? Kay mingon siya nga gusto siya nga mo join sa grupo then amo siyang i-welcome uban sa tanang miyembro. Ako lang gi-contact og tagsa-tagsa mga concern. Maong kinahanglan nga ako na mismo amo pasidaan ni Yaya nga mag-prepare og dugang food. Excuse me. Pauline, okay ka lang? Yes, tita. Good. I'm so happy nga wa gyud nimo gi-turn down ang akong invitation. Dili kay mauni ang una o katapusan nimong pag-ani dinhi sa bahay nga naa si Del. Okay? Mas malipay ko nga makakita nimo pirmi dinhi. Love you too, tita. Oh, anong niyaman ka? Imong kibiyaan ang imong bisita? Mirisi. Mas maayo. Aron mo tagam o di na mo balik pa din Shin. Sorry. Kay wag ko makauyon sa korte sa iyang dagway, kuya. Mao ba? Bitaw, Ay, Shin. naklaro din ako. Nilili baya ko. Wag ko makauyon siyang dagway, uy. In fairness, oy, gwapa pa siya pero murag doon na gitaguan. Unsa na? Inday Shin? Nagkasabot sa DSC, Yaya. Bright man ta. Bitaw, sa kinidlap lang sa mga mata sa utak katawa. Imo mang kinang makitaan, imo maklaro ba magtugan man kini kung unsa ang tinuod niyang pagkasiya. Na naman na. Kinidlap lang sa mata. Grabe law ma oy. Huguya gid mo ya. Ayaw istoryahin si Shin anak tingali mo tuon na nimo. No. Ako magud mismo nakakita man ana iya. Mao na nga tambag nako nimo. Ayaw gyud pada sa tamis nga pahiyom, ha? Unsa? She's not the right girl for you, kuya. Shin. Please, buka gyud ang imong mga mata. I know nga i-push gyud na ni Mami. Nga siya mo iimuhang mamahimong madayon kay iya ng manok. Pero please, kuya, ako'y paminawa kung dili ka gusto nga magbasol ka. Kini lab mag-istorya tag usab ana ha. Sa pagkakaroon tabangi na si Yaya sa pag-andam sa akong giingon kay ubay-ubay ang mga tao nga atong ikasaw sa paniadto. Ay kamura oy, server ako. Mobalik na ko dito sa sala kay tingali. Nahibaw kang mami. Hilig kay kanta, basi kanta na sa to. Ay agad pa diktar, kuya, ha? Diyan lang kita magtiwas og istorya bahin ana, okay? Sige na. Liho ka na akong giingon ninyo kay ako sa tong balik ko ng bisita. Kang Mami ra. Love, Sige na, lakaw na. Kitingalig, ikaw pa'y maburakan si inahan na tong diktadura. gusto na. Okay? Diyan ko ha. Diyan ko. Good, very good. Saludo sa dito sa imong iyaan. Kay tingalig, kantahan na sa kato. Pagyaw-yaw na ba na ito? Nahibaw na baya ka? Dali, sunod na lang ako kay
ipaila-ila ti ka na ng bagong mo join sa grupo. Musuong yun. Ni aday, misuong yun eh. Matod pas mga batanon, pa-effect. Hain mo na. Bi, himbisan tala. Uy, kalawang gud ato. Unsa dili mong giuna-una? Ada, gusto lagi ko makahuman ko og eskwela. Dili ko gusto musunod sa gusto ni Papa. Anya unsa man nimo ana nga nahigot naman ka? Ngano magbuot man siya. Ha? Ngano mangutana pa man ka ana? Nga mao namang gid na ang tradisyon, di ba? Dili ko gusto. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!